Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong sa 1 Juan 3:4 ato mabasa nga ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios kay ang pagpakasala mao'y paglapas sa balaod. Daghang mga Kristohano nagtuo nga ang kasuguan sa Dios nagsugod lamang diha sa Sinai. So ang pangutana karon, naa na bay sala bisan wala pa ang napulo kasugo? Sa wala pagihatag ang kasuguan dito sa Mount Sinai, ang mga tao nakasabot na nga sila nakasala niya ang mosunod nga mga pruiba. Una, si Lucifer nakasala kay gusto niya ang trono sa Dios ug siya ug ang iya mga sakop gilabay dinhi sa kalibutan. Ikaduha, si Adan ug si Eva nakasala kay misupak sa pulong sa Dios sa dili pagkaon sa bunga sa kahoy. Ikatulo, si Cain nakasala sa pagpatay sa iyang igsuon kay wala gidawat ang iyang halad. Ikaupat, sa panahon ni Noe, gilunop ang tibuok kalibutan kay napuno og sala og kadautan. Ikalima, Sodoma ug Gomora gilaglag tungod sa dakong sala sa pakigilawas. Ikaunom, mga igsuon ni Joseph nakasala sa pagbaligya kaniya sa pagkaulipon tungod sa kasina. Ikapito, si Abraham nakasala sa pagpamakak kang Haring Abimelech tungod sa iyang asawa nga si Sarah. Unsa may bot pasabot niini? Naanay kasuguan nga gisulat ang Dios sa hunahuna sa tao sa wala pa kini gisulat sa bato. Bisan wala pa ang gisulat nga balaod, ang Ginoo nagbutang na og kahibalo sa husto ug sayop sa atong mga kasing-kasing bisan pa sa mga hintil. Sa Roma 2:14-15 ato mabasa nga ang mga dili Hudiyo wala mailalom sa balaod apan kung sa kinaugalingon nilang paningkamot magbuhat sila sa gisugo sa balaod kana nahimong balaod alang kanila bisan tuod wala sila mailalom sa balaod. Ang ilang binuhatan nagpakita nga ang gisugo sa balaod nasulat diha sa ilang kasing-kasing. Ang ilang mga konsensya nagpakita usab nga kini tinuod sanglit ang ilang mga hunauna usahay naglaban kanila o usahay nagsupa kanila. Higala, pamalandong kini. Dili ta makasulti nga wala ta kahibalay ang tinuod na kahibalo na ta. Pero permi o usahay dili lang tamutuman. Ginoo tabangi kami nga dili lang makahibalo sa tama kun dili magkinabuhi usab niini. Higala, tin-aw ba ang imong nabatian? Nakabay natun-an ug naa palihog i-like, pag-follow, pag-comment ug share. Mao lang kini ang ato mubo nga pamalandong karong adlaw. Kita ta sa sunod na pud nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.